Okay mga higala, herbal mo dia, haplas nga herbal, tambal sa tanang mga balatian, sama sa panuhot, pamaol, ugnaw nga nagmaot. Doon lang kamo sa ako ang herbal nga haplas, kay tanang sakit, kaya yung maalibyuhan. Okay, doon na mo mga higala, mga higala. Pre, nadi ka de pre. Ibalik to magkasabang ko pre na mali mani. Undang ko dito pre kay hinay ang mani dito pre, mga nga. Ba nako akong negosyo pre, herbal nga haplas pre, basta ganahan ka mo palit pre. Masa mga klase nga imong mga herbal pre? Daghan ni pre, naay tambal sa panuhot, pamaol. Naw nga nagmaot samot. Naay tambal sa barang bisag unsang balatian pre. Kaya gyud tambalan sa ako ang herbal nga haplas. Oo pre. Kasi kursunada ka pre. Magtay pre. Bisa ko pre. Iya ka pre. Sige pre, sige pre. Okay, herbal mo da, herbal mga higala. Doon na kamo sa kong baligya ka epektibo kini nga haplas. Haplas kini sa tanang klaseng mga balatian. Dool na kamo. Herbal, sulbad sa inyong problema. Kita bas panutan Lukyo. Panuhot. Na ako dire. Tag 20 ang isa. Pwede po na sakit sa tiyan. Bisag unsa. Tagpila ko na Lukyo. Tag 20 lang ang isa kasi kursunada ka. Kuha ka na. 20 mo ka na. 20 ni. Palito ko isa. Oh, kana. Pag abot sa imong balay, ihaplas dayon sa imong Ihaplas tiyan. lang, haplas. Haplas lang, sigurado wala. Sige, Lukyo, salamat. O sa way problema. Kwarta. Salamat kaayo. 5 minutes later. Herbal. Herbal mo dia. Usa mo na. Herbal ni Brad. Herbal. Herbal ni. Kung sa may balatian, gapangatol imong lawas. Kato lagi patay. Dagdagan na kay kog tablitas gitumar ba nga. Giresitas doktor matay. Magkiyapo na uli. Kato man. Huwag yung alibyo. Ayaw na pagtumaraan ng mga resitaha. Herbal na isulbad sa imong problema. Mo na nga. Epektibo ka na. Epektibo kaayo ni. Herbal, tambal sa tanang katol sa panglawas. Mo ni angay nimo. Kasi itong kitimbol na. Ang gitimbol ani Brad, sikrito Brad kay ako ra man yun nahibalo kung ako ning isulti basig daghay mo kopya sa akong produkto mo na nga sikrito ni sa Brad pero epektibo kaayo. Epektibo tagpila man na. Tag 20 ang isa Brad. Tag 20 ang isa ani. Mahalagot. Ug mahalan ka Brad, ayaw lang palit. Agwantahag kalot na imong lawas. Dili yung ka. Dili ko kisabi. Mo palit ka. Okay na. 20 pesos. 20 pesos lang Brad, barato kaayo ni siya. Mo na pag kini nga pag-apply ni Manny, ihaplas lang na sa katol nga parte sa imong lawas. Ihaplas, mao na mo. So epektibo niya. Epektibo kaayo na. Epektibo gini mo. Mo na giingon ako sa imo. Epektibo kay na akong haplas. Ano ba? Okay kaayo na. Kay katul ba no? Ya, salamat kay aning. Way sapayan. Nga naka-power na akong mga produkto na ako, mga haplas herbal. Ya, ato sa ko. Okay. Sige Brad, amping Brad. Wa nang katul-katul ba? Wa na gid ba? Nga na yun na. Epektibo kayo na akong kuha haplas. Matay, bab. Laon sa man ni bab na. Kay nawa ang katul-katul sa kulawas bab pero hiwi na may ko ani bab. Side effect na Brad. Ha? Side effect na. At ipod lang mong herbal bab. Napagid sa effect. Naa na sa side effect Brad. Nya, ni tambal mo da para sa. Na Brad. Mo ni Brad, kini Brad. Mo ni tambal sa anang manghiwi imong lawas. Ya, tapi lang la brad. 40 ni Brad. 40 ra ni. Sulbad ang imong side effect ana. Mahal kay na brad. Aw dili ka Brad, magagwanta ka na nangahiwi na imong panglawas. Tay brad. Ko kung isa na brad. Aw kana. 40. Isa na brad. Inomon. Inom mo ni Brad, inom mo ni. Epektibo kayo ni Brad. Imnon ni siya Brad, imnon or mawala nang gahiwi nimo nga panglihok. Inomon ini brad ha. Inom mo na Brad. Epektibo kayo na. Okay Brad. Ay. Nagigon ako. Epektibo kayo na akong mga haplas na katingin. Ulian. Ano sa mo ko ni brad? Unsa man Brad? Akong tingog nga ni may kung ano sa ni maka. Nawa ato akong atong kakol. Nawala po na kuwang pagpahimit ng iwan mo. Hindi, may karon. Kasan man ni akong nila ni naman kung ano. Ito niya. Side effect, gyapon na Brad. Side effect na sa imong giinom. Side effect na po na ni. Side effect na. Manay.
O gusto ka maayo ng imong nanguho ni imong istorya, nagya po ko'y tambal ana brad. Nanapod. Kini brad, mao ni brad. Mao ni. Mao ni ang tambal. Naman po naman nga. Kini siya brad, imo ning usapon aron mawala ng pagkanguho sa imong istorya. Aron makahilwas kag tarong. Dapila mapuna brad nga. 40 gihapon ni. 40? 40 ni. Magamahalan naman anang tambal niya. Kung gusto ka maayo, ikaw depende nimo. Ano yung tininga na? Ibig ni mo Kaya magkakain. epektibo kayo ni. 40. May hunot akong kwan ha. May nagdamlit na lang ko. Importante di nga maayo ka. 40 na. Kuan lanlana kan ana. Mawala epektibo kayo na. Epektibo kayo na. Mo na akong ginapakaon sa mga maglisod og istorya. Oh, nya kumusta? Okay ah. Nauli na ko Giingon na. pag-istorya. Epektibo kayo na. Pero hurot akong kwarta. Normal, saan na ba kay balatian? Tay. Unsa naman pud ning ning balik naman pud ning katol-katol. Side effect na siya. Si dipik na pud. Side effect na. Yung sa pitambalan eh. Nakapalit naman ka atong haplas ganina nga tambal sa katol. Mo to ibalik og haplas. Balik-balik na siya aron maayo ka. Mao ba? Tingana na siya, brad. Pag mo tukar ang side effect pud. Oh, Haplas na pod. Haplas na pod. Normal. Haplas inom nga lanlan mo na siya ang proseso ana brad aron maayo imong mga balatian. Ah, sige. Brad. Nya, nakay herbal dia nga tambal para sa black eye. Black eye. Akala may wala ta. Wala pa ko kakuha na ana. Wala di kana di ay. Wala pa kuha na. Ano? Mo nang away nimo. Nilad pa ka ha? Kasakit. Tawa na to manumbang man di ay. Asa na ba?